Kauman matud pa ang paspas ug mas dali nga akses sa nagkariang serbisyo ug transaksyon sa mga ahensya ubos sa City Government of Davao. Kini ang saad ato sa nakatakdang pagpatuman sa Unified Davao City ID Ordinance human giaprubahan sa Davao City Council. Ani ang report ni Argil Relator. Davao City Citizen ID o the Citizen ID. Kini ang tawag sa ID nga magsilbing proof of identity sa tanang residente o transient sa Davao City alang sa mga transaksyon nga nanginahanglan og basic o personal information. Giaprobahan na sa Davao City Council ang pagpatuman niini. Kung makaangko na og the Citizen ID, bugtong ang ID na lang ang ipresenta aron maka-avail sa nagkadaiyang serbisyo nga ihanyag sa local agencies o sa City Government of Davao. Unified access kini sa tanang local agencies diin bisan sa usa lang ka ahensya kamuadto. Mugawas na tanang requirements nga imong gikinahanglan. Color-coded ang ID. Blue alang sa permanent residents, green alang sa transient residents, orange alang sa PWDs, o red alang sa senior citizens. Mag-start na ta for purchase atong mga gamit and maybe next month or next month siguro makastart na ta sa tuwang implementation. Positibo ang panglantaw sa Persons with Disability Affairs Office sa maong digitalization effort sa LGU. Sanglit masulbad na sab ang problema sa issue sa pagduha-duha og hatag og diskwento sa mga establishmento ngadto sa PWDs. As to security, makuan na nato kay kuan naman siya kanang ang card niya naanay mga security features ma-identify na sa atong city, ma-verify na gyud niya dito. Libre ang pagkuha sa maong ID. 2 ka tuig ang transition period. Una ang mandatory nga paggamit sa maong ID sa mga transaksyon sa mga ahensya ubos sa LGU. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.